Tubagon ako ang inyong pangutana about sa kadtong ako ang gipost sa mahitungod sa ako ang sister nga hapit na nako mahinagbo ang tao nga nag-among-among niya. Medyo taas-taas ni siya nga istorya mao na nga hatagan lang muna ako og gamay nga info para makasabot mo nganong naing ato. Usas mga rason nganong mosulti jud ko sa ko ang mga estudyante nga kinahanglan sila makakuha og nindot nga grado tungod kay dili ko gusto nga mag-working student sila. Although, ang rason nga no nag-working ako ang magulang, tungod man sa kawadon. Pero sa karong panahon na, bahala og naa ka sa kawadon, kung nindot imuhang grado, makakuha man ka og scholarship, daghan makayong available nga mga scholarships. Sa mao na nga mo encourage jud ko sa kuang mga estudyante nga maningkamot sila aron makakuha sila og scholarship aron dili sila maka-working student. Kay balo ko nga daghan kayong mga working student nga nahimong successful no. Pinagi silang pagpaningkamot gyud as working student. So ako saludo kay ko ninyo. Pero tungod man gud to sa nahitabo sa akong magulang, mao na nga dili jud kaayo ko anang working student. Mas maayo nga maningkamot jud ka og maayo aron sa ingon makakuha ka og dagkong agrado unya makakuha ka og scholarship. Usapod sa mga rason nga nung nagbuhat ko og page, tungod kay gusto na kong hatagan og hustisya ang ako ang magulang. Namatay ako ang magulang 2001. Na-rape siya year 2000. So, 1999 to year 2000, nag-working student ni ako ang magulang. Unya, didto siya na among-amongan sa iyang giworkingan. Karon nakakuha na ko og picture sa tao nga among-among sa akong magulang. Hapit na ni siya nako makit-i gyud in person. Unsa may nahitabo after sa pag-among-among sa akong magulang nung namatay siya. So ang nahitabo ani year 2000 na rape siya. Pagka year 2021 nabunti siya, kakita siya uyab. Kami no wala nalipay mi nga nabunti siya tungod kay at least nawagtang gamay ang iyang trauma sa pag-rape. Now, maingon mo nga sure ba nga na-rape siya? Yes. Sure me. Kay naami, medico legal nga nahilabtan gyud ang ako ang magulang. Napriso ba tong tao nga nag-rape niya? The answer is yes. Pero nakig-ariglo ako ang parents tungod kay namatay naman ako ang magulang. So ang hinungdan sa kamatayan sa akong magulang kay wala siya nakapanganak. Ug padung na to siya manganak unya wala niya nakaya ang pagpanganak mao tong namatay siya. So mao to pagkamatay sa ako ang magulang gihunong ang kaso sa ako ang parent. Now mangutan ako sa ako ang papa kung kinsa to, mosulti siya sa pangalan pero mao lagi ang aperting daghan na og kapariha sa pangalan sa Facebook. So mao na nga nagpaabot jud og more than 20 years aron makit-an gyud nako ang tao nga nagguba sa kaugmaon sa ako ang magulang. So karon nakita na nako siya tungod kay naay usa sa to ang mga followers from that place sa kana nga lugar nga ni message nato nga nisulti siya. Yang first nga question is niana siya nga Sir Tristan, letter L ang pangalan ang start sa pangalan sa imuhang magulang. Pagbasa nako sa iyang message, wala ako nakasabot sa ako ang feeling like mura ko naglagot, nakuyawan, na nalipay, wala mixed ako ang emotion during that time. Kay kabalo jud ko nga mao na gyud ni ang panahon na nga mailhan na gyud nako ang tao nga nag-among-among sa ako ang magulang. Nga hangtod karon gusto nako siyang pangutan-on nganong iyang gibuhat. Year 2001 bag-o pa ko ni graduate sa high school. So gamay pa ko atog pangisip, dili wala pa ko nakatabang sa akong magulang mao na nga hangtod karon for more than 20 years ako nang gibutang sa akong utok nga gusto na kong hatagan og hustisya ang ako ang magulang. Kabalo ko nga taas kay ni nga video pero mag-live unya ako ani pohon para matubag na ko ang inyong mga pangutana gyud kabahin sa unsay nahitabo. So pag sa pagkakaron kini lang usa ako ang mahatag ninyo para naamoy idea gamay sa unsay gyud nahitabo sa ako ang igsuon. So ako magpasalamat ko sa kadtong nag-message nako sa kadtong ni hatag og info kabahin sa tawo nga nagamong-among sa ako ang magulang. So kini lang sa kay kabalo ko nga Sunday karon. So mura ba og makapamalandong ko kung unsay ako ang angayan nga buhaton para mahatagan ako og hustisya
ang ako ang magulang.